Sampol ra para masaya o para mamahimong sikat. Mao kini ang gipadayag rason sa suspect nga si alias Jeric sa pagkarnap sa Nissan Patrol nga gipanag-iya sa iyang kanhing amo. Sa among pakighinabi, gibutyag ni Jeric nga nag-istorya na sila sa iyang kanhing amo. Apan sa dihang gipangutana kung kinsa kini, mitubag siya nga wala na siya'y amo kay siya na matud pa ang bag-ong amo. Dugang paniini nga ang iyang kanhing amo, matud pa ang angay mangayo pasaylo kaniya. Dili kay siya ang mangayo og pasaylo sa ilaha. Giangkon usab sa suspect nga sayon ra kuno kaayo ang pagkuha sa sakyanan. Naamatod siya duha ka kapilian, motor o ang Nissan Patrol. Ug mas gipili niya ang sakyanan kay matud pa niya boss siya. Sampol lang to ma'am para masaya ba, para nindot kaya niya mahimo tang sikat. Apas busy ka kayo pa. Ano ba? Dali ra kayo. Nayabi dito, napapili kayo ko usahay yung motor o kuan sakyanan ta, siyempre boss gud ta. Gipasabot pa ni Jeric nga plano ta niya nga himuong balay ang maong sakyanan. Mao nga wala siya mogula dihang gipalibutan na siya sa mga kapulisan. Mitubag pa kini nga mogawas ra matud siya sa maong sakyanan kung ang mga otoridad na ang makaabri kay kinahanglan kuno nga buhaton sa otoridad ang tanan sama sa iyang pagbuhat sa tanan nga iyang makaya. Dugang paniini dalon ta niya ang sakyanan ngadto sa Bukidnon aron magkita sila sa iyang giingong palalabs. Ay, mas maniyo man lang imo na tog balay ang sakyanan, ano to mugawas ug maabrihan na nila. Ana ra man na, di man ta magpaabri. Alangan mag-abrihan na to nga sila may untay mag-abrihan na. Di man nagwato nila tanan, gibuhat guna kon tanan. Sa pagkakaroon, matud pa ni alias Jeric maayong pagtrato sa iya sa uban niyang kauban sa prisuhan. Apan wala pa'y bisan kinsa nga miyembro sa iyang pamilya ang nibisita. Sa katapusan sa iyang pamahayag, nang hinaot pa si alias Jeric nga makagawas na siya para makauli og magmalipayon na kini. Hinaot ta po nga magagawas na ko kay aron makauli na ko kami tanan malipayon na tantanan joy to the world na tayo. Kana ang report gikan sa Patrol. Kini si Bombo Laika Dapar para sa the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!